kautuhon. Proverbs chapter 22 verse 4, ako ning basahon ang inyong pagasundan sa hilom, matud ba dinhi ang balos sa pagkamapaubsanon o pagkahadlok kang Jehova, mao ang pagkaadunahan o kadungganan o kinabuhi. Sa King James na version, by humility and the fear of the Lord are riches and honor and life. Pero sa New English translation, matud pa mga igsong ko, the reward of humility and the fear of the Lord is riches and honor and life. Andanan ming og amen. Andanan ming og praise the Lord. So ni mga taknaa sa iyong nga kaugtuhon, magadala ko sa pulong sa atong buhi nga Dios, naguluhan kini mga igsog ko, the reward. Wala may nagsabot sa Sunday school teacher, nagisgot siya ganiha og reward. Ang devotional leader nagisgot og dili ka kataka magkapuol kay inig pagbuhat og maayo kay inig abot sa sakto nga panahon muani ka sa imong gipugas. Danan may praise the Lord. Hindi matakna ang mga igsong ko. We are talking about the reward. Danan may amen. Let us pray for the word of God. Lord, salamat sa imong pagkamaayo, Ginoo. Salamat ni mga taknaa, magabatalinghog, nasab kami sa imong mga pulo. Pagdasig, pagligon, sampaman, pagpahinumdum, pagbadlong kanamo, aron kami makahimo sa pagpadayon, mga lagad kanimo nga matinud-anon. Bisan pa man, Lord, ang mga pag-ampo, mga pagpangamuyo, as you speak to us today, God, samtang makikistorya ka kanamo karon, tuguti nga mong kasing-kasing abilto, nga mong hunahuna abilto sa pagdawat sa imong mga pulong. Sa ulipon nga imong pagamito, Lord, wala ko'y mahimo sa akong kaugalingon kung wala ikaw. Itago ko likod sa imong kahimayaan. Ang tanang dungog ug ang tanang himaya, kanimo lamang sa imong gamhanang pangalang Hesukristo, nga among Dios ug manluluwas. Amen ug amen. Let's clap our hands unto God. Gusto nga pagpalakpak alang sa atong buhi nga Dios. Gusto nga pagdaig diha sa atong buhi nga Dios. Abi ninyo, adusir ni mo madawat ang ganti. You need to do something before the Lord. Hallelujah! Oh, Jesus. Makahimo na mo sa pagbanglingkod, mga igsoon ko. Matod pa, mga igsoon ko, sa usak, research na ako ang meaning sa reward. Usa ka butang nga gihatag agig pag-ila sa usa ka serbisyo, paningkamot o kalampusan. Kita mo ng trophy, mo na reward, mga igsoon. Mato pa ni Apostol Paul, dalaganon tang malahutayon ang dagan sa lumba nga atong ginapilan. Diba? Gisgutan ni sa atong Sunday school ganiha, mga igsoon. Nga naman, kay sa kalibutan, dunay literal nga mananagan, ug ang ilang ganti, ug ang reward sa ilang pagdagan, mga ganti lang nga taman ni ining kalibutan. Corruptible crown. Pero sa pagpangalagad nato, tandi ni Apostol Pablo ang atong pagpangalagad sama sa usa ka dagan, lumba sa dagan, mga igsoon ko. Pero ang ganti nga atong madawat dinhi uncorruptible crown. Ang tanaming praise the Lord. Mo na ang reward o ganti o balos ihatag ni ingon nga pag-ila sa usa ka serbisyo o baka pagpaningkamot o baka kalampusan. For example, nagtarong kag trabaho, nagtarong kag serbisyo, nagtarong kag panarbaho, nanarbaho ka sa kumpanya, nanarbaho ka sa gobyerno, nagtarong ka, mga igsoon ko, o pagka-end sa year,
gi-awardan kag Employee of the Year. Ug naa kay madawat nga reward. Pwedeng cash, pwedeng medal, pwedeng trophy, pwedeng bugas nga isa ka sako nga gidungag ng daan. Danan ming amen. Ganuman. Worthy ka nga mudawat ana nga reward. Kaya nga naman sa imong trabaho, nagtinud-anay ka. Sayo ka, di ka magpatulog-tulog ra. Nitrabaho ka sa imong trabaho, nakita na sa imong mga boss, sa imong mga manager nga, kining tawhan na mo trabaho, yun din sa iyang trabaho. Naakay award inig-abot sa panahon. Naakay reward inig-abot sa panahon. Sa mga estudyante sab, naningkamot ka pag-ayos sa imong pag-eskwela. Mo nang pag-abot sa end of the school year, na valedictorian ka. Wala damha. Na-shock ang imong ginikanan, ha? Valedictorian ka. Tungod kay naningkamot ka. Naakay reward. Tagaan ka na mo brand new nga sapatos. Na ang pangalan, Adidas. Pula. Imbis kay pila, pula. Adidas. Ang Nike, Mike. Ang mga Muslim, iligas-ligas ra. Para di kasuhan og pagpangawat sa brand name. Naakay cellphone, tablet, ang uban, garlan na lang nga candy. Mao na ilang reward. Anta namin og amen. Anta namin og praise the Lord. And that's what we call reward. Tungod sa imong pagpaningkamot na ay reward. Kaya maginikanan, ganahan na sila kung makalampos ka, kung ma-first ka, diba uso na sa una, kung ma-first ka, maglitson yun ta. Ang isudantining kamot sa gusto ko ma-first kay, gusto na ako nga ini-graduate na ako, na ay litson. Ang tanan, mingog amen. Ang tanan, may praise the Lord. Nga naman ka ang ginikanan, dili na sila muhatag og reward, niya itong mga anak kay nigabot sa eskwelahan, labo graduate, so dagan dula. Naming og amen. Ang reward gay mong madawat ana yaw-yaw ug bagulbol. Mao na kay di ka magtuon ini gabot gikan sa eskwelahan. Laag ditso duwa ra nay na sa imong hunahuna. Wala ka nagtarong sa imong pag-eskwela. Mao na reward nimo. Naagya mong kay reward. Ang tanan mingog praise the Lord. Ang tanan mingog amen. Kanang mga butanga matawag nato ganti sa tanan nimong gibuhat. Everything that you do, naagyo na siya'y kapalit, naagyo na siya'y baylo, naagyo na siya'y balos, naana siya'y reward. Kung mag-iskot punta diha sa pagpangalagad nato sa atong buhi nga Dios, si Apostol Pablo pod nagdasig kanato 1 Corinto 15:58, busa mga igsuon ko nga hinigugma, magmalig-on kamo, dili matarog, magmadagayaon sa kanunay sa buhat sa Ginoo, sanglit hingbaluan ninyo nga ang inyong paghago dili makawang diha sa Ginoo. Tanan mo praise the Lord. Unsay buot pasabot nini igsoon ko nga sa matag paghago nato diha sa buhat sa Dios, dunay ganti, dunay balos ang Dios alang kanato. Tanan mingog amen. Nga naman, kay dili pwede nga naging kuray ra ka walay gibuhat, nya makadawat kag reward. Dili pwede nga wa kay tuon-tuon, wa kay exam, zero ka, wa kay assignment, unya rewardan kag valedictorian. Gawas kung imong nanay ang maestra o ang principal. Pero imo siguro nanay, bisag imong nanay siguro ang principal o maestra, di gihapon ka awardan. Tanan mingog amen. Dili ka pwede nga modawat lang kag reward nga wa kay gibuhat. Kay unsa may tawag ana, nakadaog ka nga wa ka ni apil, ang tawag ana scam. Congratulations. Your SIM number had won 850,000
from GMA Kapuso Foundation to claim, send name, address, age, and call me now. I'm Attorney James Orias. Ha? Nakadaog ko 850,000. Wa gani ka ni apel. Wa kay gibuhat di daog ra kag kalit. Tinuod ka ni. Dili scam ra na. Kay wala nagtrabaho, wala nagbuhat, nya nakadawat og reward. Ang reward ihatag lang ni atong niapil sa lumba sa dagan. Ang reward ihatag lang katong naghago. Ang reward ihatag lang katong nagbudlay. Mo nang gingon ni Pablo, ang tanan nimong pagbudlay dili makawang sa Dios. Ang tanan mingong praise the Lord. Maong sa pagpangalagad nato sa atong buhi nga Dios, kung gusto ka ganti, dili ta makapuol sa pagbuhat diha sa buluhaton sa Dios, kay ang ganti gisaad na niyang daan. Para sunya, katulo na ni nga Domingo, no? Katulo na nato nga Domingo nga voluntaryo. Naaman may reward, gawas sa isnak. Gawas sa isnak, na anatay pundo nga reward sa langit. Ingon ang Biblia, do it without murmuring. Buhata nga sa walay pagbagulbol. Kung makita sa Ginoo nga atong pagtrabaho diha sa buluhaton sa Ginoo, kinasing-kasing, bisa nagsakripisyo tag panahon. Kay ingon ni engineer, inighuman og simba, nindot maghigda-higda. Voluntaryo man dayron. Pero katong na mga balatian, exempted. Okay, makasabot ra. Pero ikaw, naguna-huna ka, matulog o voluntaryo. Pero katong mga ni voluntaryo, katong mga nagbuhat, katong mga nagbudlay, katong mga naghago sa bulaton sa Ginoo, dunay ganti. Ingon ang Ginoo sa mga anghel, si Pulano ni voluntaryo, iputos na daan ang iyang reward. Isa ka putos nga snowbear. Pata ka balon sa snowbear sa langit. Unda namin, praise the Lord. Iandam na daan ang ganti ni ining tawhana. Kaysa sakto nga panahon, dawato niya ang iyahang ganti. Unda namin, amen. Ingon pa sa atong devotional, sa insaktong panahon, sa mga atong gipang tanom, sa mga atong gipang bugas, muani rataig sohon ko. What is the principles of sowing and reaping? Dili ka makaani kung wala kay gitanom. Kay kung niani ka nga wa kay gitanom, kawatan ka. Aw inyong tuwad. Dili ko makabasa ana sa una. May pasabot aning aw inyong tuwad. Elementary pa ko, kuliboy, high school ko. Na ay mga placard sa mga garden, aw inyong tuwad. Naglibog ko ba, sa maning aw inyong tuwad? Para dito sa mga kawatan. Di mo manguha, kay dili ka mo'y nagtuwad-tuwad, di hagtanom. Ang tanan mingog, amen. Ang tanan mingog, praise the Lord. Usahay gusto taog panalangin, pero wala tayo gibuhat para mapanalanginan ta, igsoon ko. Gusto pod kung gusto tag panalangin, gusto pod sa Dios nga mapanalanginan ta. Pero kinahanglan mo trabaho ta, kinahanglan mo buhat ta, kinahanglan mo budlay ta, para maangko nato ang reward. Kung palakpakan ang atong buhi nga Dios. Mauni nga mga ganti ang atong isgutan. Ang mga saad nga ganti unsa man. Sa atong ibasa nga bersikulo sa Proverbs 22 verse 4. Ang balos sa pagkamapaubsanon o pagkahadlok sa Dios mao ang una nga ganti. Unsa man? Sa riches, pagkaadunahan. Kinsay gustong maadunahan? Hindi man mo manghansap. Hansap mo ay kadlok. Ganiha nagisgot taog bahandi.
Nagisgot tag bahandi sa atong Sunday school. Diba, ingon si Ginoong Jesucristo, dili mo so to? Ayaw mo pagtigog og bahandi dinhi sa kalibutan, diin dunay taya, tangkob, kawatan nga magapangawat apan magtigom mo bahandi didto sa langit. Naa mo'y mga sakyanan, dili sayop mangandoy kag sakyanan, dili sayop mangandoy kag nindot nga balay, pero ayaw hunahuna ang mauna nay imong bahandi. Hunahuna ang blessing na gikan sa Ginoo. Ang tanan mi praise the Lord. Ang tanan mi amen. Naa kay TV, naa kay appliances, pero ayaw hunahuna nga mao nay imong bahandi nga kung mawala na po kas pagpangalagad. No, blessing ra na nga gikan sa atong buhi nga Dios nga bisag mawala na nagtuo ka nga kaya ng pulihan sa Ginoo. Ang tinuod nato nga bahandi, tuwa sa langit, ang naadinhi, panalangin ra na, gipiyal ra na sa Ginoo sa tuwa. Matod ba, ang balos sa pagkamapaubsanon o pagkahadlok, mao ni ang reward. Unang reward, pagkaadunahan. Gusto ka maadunahan lang? Kitang tanan, walay dili gusto dita maadunahan. Amen. Gusto ta mahimutang adunahan. Rich kid. Rich husband. Rich wife. Amen. Nga naman, nindot kung nakakay daghang pasalapi. Sa kalibutan, mauni ang description sa adunahan. Daghang kag salapi. Nga pwede kang makapalit unsay imong gustong paliton. Pero kabalo ba mo nga naay naa ka nga dili kayang pwedeng paliton sa salapi. So kinsa may adunahan karon? Sila o kita. Tanan mi amen. Ang tanan mi praise the Lord. Naay naa kanato, naay mga panalangin nga naa kanato, nga dili kayang bayaran sa salapi, nga dili kayang bayaran sa kwarta. Mao nang kung mangutana ka, Lord, kano sa maminimo-himo nga adunahan na ta. Kwarta na lang ang kulang. Ang tanan mingog amen. Dugay na kang gihimong adunahan sa Dios. Munang kung kulang na lang ang kwarta, ampo na putas Ginoo, Lord, tagaimig daghang kwarta. Kay ang pagkaadunahan, wala lang ninaglambigit sa kwarta, wala lang ninaglambigit sa mga butang. Kay bisag wala tay daghang kwarta, bisag wala tay daghang mga butang, basta dunay Ginoo ang atong kinabuhi, bahandianon ta sa tanang bahandianon. Kay nga naman, adunahan sa kalibutan. Doon ay mga tao nga adunahan sa kalibutan. Pero pobre, uyamot, at tubangan sa Diyos. Di man po ta makaingon nga pobre kayo ta, diris kalibutan. Siguro. Amen. Di man po siguro makaingon ta nga, murang taga ng mga poorest to the poor. Makapalit pamantag unsay atong i-order, makabayad pamantag na i-order sa Shopee. Mauday na poorest of the poor. Average, siguro may tag. Sara nang ganun sa mga bata. Pobre, regular dato. Bilay mong edad? 18. Pobre, regular dato. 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 Pobre, regular dato ka. Taas na magutong 33, dugay na tamahuman. Tanaming amen. Ingon ni Haring David, sukad ako bata, hangtod nga natiguhan ko. Wala ko nakakitag, matinud-anon nga nangalagad sa Ginoo, nga nagpakilimos aron dunay makaon. Ang tanaming amen. Ang tanaming praise the Lord. We are all blessed by God beyond measure. Amen. Di bali nang wala kayo tay daghang bahandi dining kalibutan na. Wa tay daghang kwarta. O kwarta na lang. Kay lahi ang kwarta sa bahandi.
Pero dili takaayo adunahan sa kalibutan. Pero ang pinaka-importante sa tanan, adunahan talabaw sa tanan at tubangan sa Dios. Mao niya nga atong paningkamutan, mga igsoon ko. Mahimo kang adunahan sa kalibutan. It's okay, walay dautan, ana. Pero labaw sa tanan, mahimo tang adunahan at tubangan sa Dios. Amen. Kining pagkadunahan sa kalibutan, dako po nigtabang. Bless ko, mga igsoon ko. Sa atong simbahan sa Cagayan, under Pastor David Mark Pistanyo, nasila'y plano nga mag-extend, magtukod sila bag-o nga simbahan. Kaya lang simbahan, kahoy lang, lubi, tapos plywood, medyo gabok na. Light materials lang. So gusto nila nga mag-concrete sila niya, magpadako. Through prayer and fasting sila. Then, sa ilang live, nada ni comment dito. I think, membro lang gihapon to. Pastor, mag-pledge ko 100,000 para sa church. Wow. Usa ra ka tawo ni angkon sa 100,000. Gusto na ko nga dunay tao nga mangandoy ana dinhi. Namingon, Lord, gusto na ko nga someday, dili ko gusto mangandoy nga mahimo kong adunahan para na ako ipanghambog sa akong mga silingan. Kaya ingon sa atong Sunday school ganiha, adisir ka i-bless sa Ginoo, gusto sa Ginoo nga ma-check ang atong heart, gusto sa Ginoo ma-check ang atong motibo. Ano man, nindot mga lagad, mga igsoon ko, mo bitawng ingon dinhi, nga, ang balos sa pagkamapaubsanon. So adisir tay moong dato sa Ginoo, adisir tay mong adunahan sa Ginoo, kinahanglan magkat-on sa ta sa pagkamagpainobsanon. Nga makaingon ka sa imong kaugalingon kining tanan nga akong nabatunan, dili ni sa akong kaugalingon nga pagpaningkamot, kundili panalangin ni gikan sa Ginoo. Kanang 100,000 nga para sa imo sinsilyo na lang na. Secretary, give me the check. Chiki, 100,000 na. Pledge. Pagkabot sa bangko, untol. No. Wala na to ni gibuhat atong hinumduman. Mao nang manay hinungdan, ginatudluan ta sa pulong sa Ginoo. Gina-remind ta matud pa sa pulong sa Dios sa mga taga-Israelita. Samtang padulong sila sa promised land. Dito magpuyo mo sa balay nga dili kamoy nagtukod. Dito mag-ani mo sa mga pagkaon, sa mga prutas, sa mga tanom nga dili kamoy nagpugas. Pero ingon ang Ginoo, apan ayaw, apan hinumdumi nga dili untana maliso ang inyong kasing-kasing. Kay mao ni kasagaran weakness sa tao. Sa panahon nga naa na siya sa kalampusan, sa panahon nga naa na siya sa kadagaya, malimtan niya nga duna di ay Dios nga naghatod kaniya, di inda sa siya na himutang karon. Mao na dili nato tugutan, mga igsoon ko. Mao nang karon kung gusto nato mabatunan ning gante sa pagkadunahan, we should learn nga magpaubos ta ug mahadlok ta diha sa Dios. Tanan mi ngogi amen. Sunod nga ganti. Wow. Riches. And then, honor. Kadungganan. Mao ni kasagaran gina pangita sa tao. Matud pa sa atong Sunday school ganiha. Dili kita mo ay magukod sa panalangin. Panalangin. Dali diri nako panalangin. Kwarta. Balay, sakyanan, nasa naman mo. Amen. Nakita na mo sa 3 idiots ng salida. Na-listen dito. Masara to? Katong, ang thought niya nga, ayaw
ayaw gukda nga mahimo kang magukod ka nga mahimo kang gukdon nimo ang success ba. Mahimo kang buhaton mo tanan para mahimo kang successful. Murag ikaw ang nagukod-gukod sa success. Ang iyang istorya dito, be a good engineer, kay mga engineer man to sila. And success will chase you. Sa atong pagpangalagad, be just a faithful servant. Pag matinud-anon lang ang mga lagad sa Ginoo, di nakasigigampo pang Lord, panalangin, amen. Hindi po ng Ginoo, pag faithful na lagi. Lord, panalangin, amen. Financial crisis may karon. Hindi po ng Ginoo, pag faithful na lagi, kay panalanginan tanaka. Danamin ko, amen. Danamin ko, praise the Lord. Usa sa mga sikreto para panalanginan ka, para gantihan ta sa Ginoo. Be faithful. God is righteous. Ang Diyos matinud-anon siya sa iyang mga katawan nga kung magmatinud-anon ka sa imong pagpangalagad, you will receive the reward. Kadungganan, tagag ng andoy, ani. Tanahan mo, amen. Dungog. Kini nga ganti. Dungog ni nga dili lang taman sa kalibutan. Daghang mga tao sa nga dungganon dinhi sa kalibutan. Apan walay balor ang ilang kinabuhi at ubangan sa magbubuhat. Mo nang ingon daghan ang nagtawag nako, o dili tanan nagtawag nako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Di ba, Lord, nagpagawas mig mga daot ang espiritu, nag-abog mig mga daot ang espiritu, nag-ayo mig mga balatian. Pero sa ingon sa Ginoo, pahawa mo, wala ko kamo igkaila. Tanan mi, praise the Lord. Nganuman, kay ang tanan nilang gihimo, pagpanghambog lang sa ilang kaugalingon. Tanan mi, praise the Lord. Ang ilang pagkadungganon, taman lang dinhi sa kalibutan. Let us remember, we are God's ambassador. Kung magisgot kang ambassador, pinadala ka, representante ka sa gingharian sa Diyos. Kinahanglan magtarong ka sa imong trabaho. Kay kung mahugawan ka, mahugawan ang imong trabaho, ang madaot ang nagpadala nimo. Tanamin ko, amen. Ang tanamin ko, praise the Lord. Ang dungog sa representante, labang dungog sa girepresentar. Mo hinungdan sa matag kadungganan nga atong maangkon ang tanang himaya ug dungog ihatag nato sa Dios lamang. Himaya sa Dios kung unsa man ang kadungganan ang atong nabatunan karon. Mao ni nga kadungganan ang gisgutan dinha. Sunod, kinabuhi. Daghang mga tao nang ginabuhi sila para mabuhi. Mahinungdan bisag ang adlaw Domingo gibaylo nila, ang adlaw nga para tana sa Dios gibaylo nila para manginabuhi sila. Pero sa ilang pagpanginabuhi, ang tinuod nakabusan sila sa tinuod nga kinabuhi. Tanan ko, amen. Sabdan ko ninyo mga igsoon ko. Kaya nga naman, ang tinuod nga kinabuhi makaplaga nato sa Dios. Tanahan mi nga, praise the Lord. Kinabuhi, dili lang kay tama ni ining kalibutana nga ganti na. Kinabuhi nga walay katapusan. Ang tanahan mi nga, praise the Lord. Kining tulo, dili nato mabatunan kung wala ang pagkamapaubsanon o pagkahadlok sa Diyos. Before we get alisir nato mabatunan ning tulo ka reward. Mao ni kasagaran gipangandoy sa tao, riches, honor, kadungganan, and then life. Kay unsa man kuno ang unsa may hinungdan sa imong riches, unsa may hinungdan sa imong kadungganan, nya wa na kay kinabuhi.
Mingon ng mga tao, kining tawhana, dato kaayo ni. Pero wa na, di na nimo mapusla ng imong kadato. Di na nimo mapusla ng imong bahandi. Kay wa na kay kinabuhi. Tanan mingo, praise the Lord. Kung sa lain pod, kung sa second life, tanan nimong pagpaningkamot din his kalibutan, mahimong walay pulos, kung mahagbong lang ka sa eternal damnation. Nasabtan ko ninyo, mga igsoon ko. Nasabtan ko ninyo, munang kung nangandoy ka nga mahimo kang adunahan, kung nangandoy ka nga makabaton ka kadungganan, kung nangandoy ka makabaton ka kinabuhi, kung nangandoy ka niini nga mga reward, mo ni imong buhaton, magpaubos ka tubangan sa Ginoo, ug magbaton ka kahadlok sa Dios. Tanan mi praise the Lord. Humility means, in spite of not getting what you want, but still, you worship Him. In spite of an unanswered prayer, walay katubagan sa mga pag-ampo, still you bow down and say, Lord, you are worthy to be praised. You are worthy to be exalted. Because it's not all about us. It's all about Him. It's all about God. It's all about Jesus. Tanan mi praise the Lord. Sa tanan nga atong gihimo, tugutan nato nga mahimaya ang Dios. Sa tanan natong pagpaningkamot, tugutan nato nga kauban, kalambigit kanunay ang Dios, Lord. Gusto na ako mahimaya ka sa akong kinabuhi. Kinsa bagoy di mahimaya na, makakita ang mga tao, wow, gibless na gyud pag-ayo sa Ginoo ang UPC Timamana. Ngun ana sila ka-bless. Sa una pa lang, minguna sila nga naamoy abroad. Naamoy ngun ini, ngun ana, nakabana sa inyog, Amerikano diha. Makabana pa lang. Wala pa karon. Makabana pa lang Amerikano, o baka negro. Naman na sila binuwan, gyapon. Kaya naghuna-huna sila nga makaya lang na sa mga taong na ay abroad, sa mga taong kwartaan milyonaryo. Pero bisag regular lang ta, dili ta pobre, dili ta dato. Basta magkahiusa ta. Basta dunay panalangin sa Ginoo. Kaya nato buhaton ang usa ka imposible nga butang sa uban. Basta kauban nato ang Dios, walay imposible kanato. Now let's talk about kanang kabaliktaran. Kabaliktaran sa pagpaubos. Kay mato pa sa Proverbio 16, versikulo 18. Ang pagkagarbuso nagauna sa pagkalaglag. Ug ang mapahitastong espiritu magauna sa pagkahulog. Samtang nag-research ko, I don't know if it is 100% true ni nga balita. Nga akong gi-research, unsa gay pinakahinungdan nga nung nalunod ang Titanic. Kay dili ko motuo nga nitanaw lang ang kapitan kang Jack o kang Rose nga nag-kiss. Hinungdan nalunod ang Titanic. Sa Google man eh, I don't, dili po siya. Wapo ko na, di po tama kaingon nga 100% accurate nga balita. Pero, kung atong itandi sa pulong sa Ginoo, medyo, magaingon tag na ay posibilidad nga tinuod. Kaysa diyang nahimo ang Titanic, na-amaze ang mga tao, wow, pinakadako nga barko ni atong time nila. Ingon siguro mga tao, wow, karon pa ko kakitaan ni nga barko. Pirting dakuha. Mo nang dili mapugnan ang mga kanang mga tig-interview nga mag-interview sila. Curious sila unsa kaligon, unsa ni ka bagtik ni nga barko. Nga kumusakay taan eh.
Sure ba yun nga dili ta malunod? Grabe man kadako. Bugat yun eh. O basta bugat lang, maunlod yun na. Mautong curious ang uban. Mautong nangutana sila sa mismong tag-iya sa maong barko. Nga matod pa nila. How, unsa kaligon ang barko ni Sir nga Titanic. Ug mao ni tubag sa tag-iya sa maong barko. Ingon ang tag-iya. Even God cannot sink it. Ingon ang mga tag-iya, ang mga tag-in. Wow! Grabe gyud ni kaligon nga barko. Kay bisag ang Ginoo dili makapalunod ani nga barko. But if we read the Proverbs 16 verse 18, ang pagkagarbuso magauna sa pagkalaglag. Mo nang di gyud ta pwede manghinambog sa atong kaugalingon kung unsa man ang atong batunan. Oh God, Jesus, dili gyud ta magpataas sa atong kaugalingon kung unsa man ang atong nabatunan. Kay klaro nga giingon sa Biblia, ipaubos sa Dios ang magapataas. Ingon ang tag-iya, even God cannot sink it. Biyahe na. Ilunggo, kato. Dagan-dagan na si Jack. Wow. Matod pa sa report, ang hinungdan nga nung nalunod, nabangga sa iceberg. Ito na, mingog amen. Iceberg, hinimo rana sa Ginoo. Ingon ang Ginoo. Ingon ka, bisag ako dili makapalunod ana nga barko. Wala ko'y buhaton. Mabangga lang na sa iceberg ng imong barko. Malunod na na. Una to nila nga labikar. Buy naman to nga biyahe. First trip to nga barko. May panang mga Montenegro diha. Kay pila nang balik-balik tabok nga to San Ricardo, Liloan. Pero nakalahutay man dagkong mga balod, gagmay ra gani na nga mga barko. Tanan mingog amen. Pero ang Titanic, una nilang labigar, nabangga dito sa iceberg, napikas og nalunod. Ang tanan mingog praise the Lord. Inguna na ang mahitabo, basta mag-una ang pagkagarbuso. Ang tanan mingog amen. Tanawa, pride goes before destruction. Si Adan ug si Eva, gusto sila nga mahisama sa Dios. Di ba? Ang ingon sa yawa, ang ingon sa bitin, dili mo mamatay pag makakaon mo, ana. Inay, maablihan ng inyong salabutan ug mahimo kamong sama sa Dios. Pagkadungog nila, mahimo tang sama sa, unsay piling nga mahimong sama sa Dios. So gusto nila nga mahimong sama sa Dios. Pero unsay hinungdan, pero unsay nahitabo. Una, kay gusto sila mahimong sama sa Dios. Nakadungog sila, bitik raman to sa yawa. Ito namin amen. Apa nahimo noon silang mortal. Instead nga sila'y kamatayon dito sa Garden of Eden. Pero sa pagtuman nila sa ilang kagustuhan, nisubak sila sa kabubuton sa Dios kay gusto silang mahimong sama sa Ginoo. Nahimo na hinoon silang mortal, nisulod ang sala og ang sala nagbungag kamatayon. Og ang nakapait gipapahawa pagyud sila gikan sa tanaman. Giabog sila. Ang Garden of Eden na locate sa Middle East. Mao ang Middle East karon, abunda sila sa oil. Kaya ang oil, gikan na sila sa decaying of, sa forestration. Kanang mga forest nga na-decay. Kay pagbaha,
Pagbaha ni Noe, sa panahon ni Noe, di man na-deform ang earth. Nawala. Suka na ito nawala ang Garden of Eden kay di man kagpila kadlaw itong nga baha. So na-decay siya na lata. Mo nang dagag oil sa Middle East. Gipahawa sila. Kung kinangandoy sila nga moadto sa taas, ang gihimo, gibalik sila sa ubos. Si Nabucodonosor ng hambog. Daniel 4:30, dili ba kini ang dakong Babylonia nga akong gitukod? Ingon siya. Hangtod. Tungod kay nang hambog siya siyang kaugalingon. Nang hambog siya nga siya ang nagtukod sa dakong Babylonia. Unsay nahitabo? Gihikawan hinuon siya sa Dios sa iyang kaalam. Gipakaon siya sa Ginoo sa mga sagbot na ay nanubo sa iyang kuko nga murag kuko sa mga agila. Natubuan siya balahibo sa mga mananap ug didto sa mga sagbot nagsabsab siya, nagkaon siya. Gipaubos siya. Sunod na ingon sige layda lang. Ang hari misulti mingon dili ba kini mao ang dakong Babylonia nga akong gitukod aron mahimong puloy-anan nga harianon, pinaagi sa ako sa kusog sa akong gahom ug alang sa dungog sa akong pagkahalangdon. Sunod nga bersikulo lay, gibadlo siya sa diha pa ang pulong sa baba sa hari, may usa ka tingog nga nahulog gikan sa langit nga nagingon, o hari nga Nabucodonosor, kanimo ginapamulong ang gingharian, mibulag kanimo. Ura mismo gibadlong siya. Next verse. Ug ikaw pag-aabugon gikan sa mga tao, ug ang imong puloy-anan igatipon sa mga mananap sa kabatagan, mapugos ka pagkaon sa balili sa mga baka. Ang kaniadto nga Nabucodonosor nga nagpuyo sa harianon, tunulan na lag mga pagkaon, hukaran lang, nindot kaayog mga bisti, pero tungod kay nang hambog sa siyang kaugalingon, gikuha sa iya ang gingharian, ug nitipo na lang siya pagkaon sa mga baka. Sa paita ba na mga pagkaon na, oy? Danami og amen. Danami og praise the Lord. Nga naman, hadlok, mauni ang pinaka-dangerous nga butang nga mahimo tang garboso at ubangan sa Dios. It is so very dangerous. Nga naman mga igsoon ko, maunay pinaka-kontra sa Dios. Sa pinaka-kontra sa Dios. Mo nang alang ka nato nga nangalaga diha sa buhing Dios. Usa lang ta kahamak nga mga makasasala. Nga walay direksyon ang kinabuhi kaniadto. Pero salamat na lang niabot ang kaluwasan sa atong kinabuhi. Oh, hallelujah. Mao nang unsaman nga mga butang ang atong mabatunan. Still, we say, Lord, I will going to bow down before you, God. Bisan sa mga kadungganan, bisan sa mga pagkadunahan, bisan sa kadagaya sa kinabuhi, dili nato kalimtan nga dunay Dios nga takos masidunggan, pasalamatan sa tanan. We are here to worship. We are here to bow down before the King. Tanawa unsay mahimo sa taong mapainob sa anon. Before we end this message. Ang kawatan nga naatapad ni Ginoong Jesucristo. Di ba, duha man to sila kakawatan. Ang isa nagbugal-bugal yun siya nga. Kung tinuod ka nga Ginoo, kung tinuod ka nga Misaya, nao biha, niya apila migluwas. Atik raman siguro kag Misaya, para ingnog sikat. Kung tinuod ka nga Misaya, nao biha. Oh, kita raman kang tulod diri. Nao biha, apila mikluwas. Kay mangawat na pod mi otro. Ingon tong isa sa pikas. Tama na bay.
Gilansang ta diri kay mga kawatan ta. Pagura ni sa toa. Pero kining tawhana, wala ni gibuhat nga sala. Dili ni siya takos sa silot nga iyang nasinati karon. Pero ningon ang maong kawatan. Kawatan to ha. Pero sa sunod niya nga mga pulong, makita dito ang pagpaubos. Ningon siya, Lord. Mga kawatan mi, takos mi sa silot nga among nasinati karon. Pero Ginoo, panahon nga naa ka sa imong paraiso, hinumdumion niya ko. Ang tanan, mingog amen. Wala nangita ang Diyos og perpekto nga mga tao. Wala nangita ang Diyos og perpekto nga mga Kristohanon. Ang gipangita sa Ginoo katong kabalo mo admit nga naa ka sa kakalwangon, Lord. Magpakyason mi, Lord. Kulang pa mi, Ginoo. We are not yet perfect, God. Tanawa tong mga gipang bless sa Ginoo, mao tong mga tawhana nga muangkon silang kaugalingon sa ilang mga kapakyasan. Lastly, ang pariseo og katong maniningil og buhis. Ingon ang maniningil og buhis. Aw ang pariseo. Naanap budning tikasan. Ambo ang pariseo. Lord, salamat kay di ko parehas aning maniningil og buhis, limbungan, tikasan. Kuhaan na siya, Ginoo. Salamat kay mainampuon ko. Salamat kay kada Domingo ko musimba. Parehas aning tawhana, musimba rag anniversary, musimba rag Thanksgiving. Salamat kay di ko manigarilyo. Dili ko moinom. Di pares ani. Kusog mamuwang, Lord. Mao nang balira nga nagkasakit. Mao nang balira nga napaakag iro. Kay kawatan magmanok. Ingon ang pariseo. Salamat kay di ko parehas aning kawatan. Maniningil og buhis sa kawatan. Pero ingon ang nagampo ang maniningil og buhis. Matod pa sa ingon sa Biblia. Nagpamukpok sa iyang kaugalingon nga dili gani makaako pagtan-aw ngadto sa langit. Very ashamed to himself. Kay kabalo siya nga dako siya kakulangon diha sa Ginoo. Sige siya pamukpok sa iyang kaugalingon, Lord. Dili ko worthy nimo, Ginoo. Dili ko takos sa imong presensya. But I need you, Lord. Kabalo ba mo unsa nga mga pag-ampo ang gidawat sa Ginoo? Katong mga pag-ampo sa taong maniningil og buhis nga giisip nga makasasala sa pariseo. We are not hypocrites. Mao nang it's okay when you commit sin. Ayaw ka ulaw pagduol sa Ginoo, Lord. Hugasi ko sa akong mga kalapasan. Hinloy ko, Ginoo. Kay maunay sinyales sa imong pagkamapainom sanon. Nagtinguha ka, nangandoy ka sa presensya sa Ginoo. Kay nasayod ka, kung wala ang Diyos, wala kay mahimo. Nindot ang tananing taknaas kaudtuhon. King David, when he was rebuked by Prophet Nathan, ikaw ang maong tao, Haring David. Kabalo ba mo unsa ang nakalahi ni David o ni Saul? Si Saulo, puno siya sa garbo. But David, full of humility. Sa dihang nakasala siya, giangkon niya ditso ang iyang sala. Oh, have mercy upon me, O Lord, according to thy loving kindness. Palihog ako lang Psalms 51 verse 1. Ato ning basahon sa Bisaya igsoon. Dinhi nga time
gipaubos ni Haring David ang iyang kaugalingon diha sa Ginoo, sa dihang girebuke siya ni Nathan nga siya ang maong makasasala. Hingon siya, maluoy ka kanako, O Diyos. Sumala sa imong mahigugmaong kalulot. Sumala sa kadaganon sa imong malumong kaluoy. Palaa o papaa ang akong mga kalapasan. Sunod nga verse. Hugasan mo ako pag-ayo gikan sa akong kasalanan. O hinluan mo ako gikan sa akong sala. Gusto ka mahimong adunahan. Gusto ka mahimong dungganon nga tao. Gusto ka i-bless sa Ginoo. Pagpaubos, dubangan sa Diyos. Let us learn to humble ourselves before God. Ug labaw sa tanan kahadloki ang Diyos. Doon ay mga taong basta-basta na lang mubiya sa pagpangalagad. Wala sila mahadlok. Nga wala na Diyos ang ilang kinabuhi. Pero alang ka nato, ang pinakahadlok nga panghitabo sa atong kinabuhi, dili ang mabankrupt ka sa negosyo. Kay si Job na bankrupt siya, back to zero. Pero wa siya nabalakag, wa siya nahadlok, nga naman kabalo siya. Ang pinakahadlok na panghitabo sa kinabuhi, kanang wala na kay Diyos sa kinabuhi. Mawala na ang tanan, ayaw lang ang Diyos. Nga naman, God can restore all your losses. Kayang ibalik sa Ginoo ang tanan nga nawala nimo. Doblehon pa na sa Dios. Verse 10 lay. Mao ni ang pinaka-famous prayer ni David. Create in me a clean heart, O God. Magbuhatan mo ako usa ka ulay nga kasing-kasing. Ug bag-uha ang usa ka espiritu nga matulid sulod nako. Verse 11. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan. Kabalo ba mo nga unsa nga butang ang makapasalikway nato gikan sa presensya sa Dios? Garbo. Si Lucifer nga nung gisalikway siya, nga nung gitagak siya gikan sa langit, tungod sa garbo. Dili ta gustong isalikway ta gikan sa tubangan sa Dios. Dili ta gustong mawala ang balang espiritu nga naa ka nato. That's the reason why we are here to worship. We are here to bow down. Mao ni ang pinakahinungdan nganong naata karon. We are here to bow down before the King of Kings. We are here to worship before the Lord of Lords. And it is a sign of humility. Nga bisan sa imong mga kalampusan, bisan sa imong mga bahandi, nagpabilin ka ang mapaubsanon. Ubisan sa walay katubagan sa mga pagampo. Pero nagpabiling kang committed sa Ginoo, Lord. Here I am to worship God. Light of the world, You step down into time. come on, church. Open Pwede bang atong ipaubos ang atong kaugalingon diha sa Ginoo? Accepting that we are nothing without God. beauty that made Lord, us sa tanan na akong mga tinguha,
sa tanan na akong mga pangandoy, Ginoo. Ang pinaka-bottom line ni ining tanan is to worship and bow down. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that Come on, church. you're my God. Oh, You hallelujah. together lovely, oh, together worthy, oh, together wonderful to me. King of all days, oh, so highly exalted, glorious in heaven above. Humbly you came to the earth you created. Humble and save, be careful. Oh, Jesus. Here I I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. tugutan na to ang Diyos. All together Makikistorya. lovely, all together worthy, all Lord. together wonderful to me. Hallelujah. To worship, here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're all together lovely, all together worthy, all together wonderful to me. I never know how much it costs to see my sins upon the cross. I never know how much it costs to see my sins Oh, upon hallelujah. that cross. I never know how much it costs To see my sin upon that cross. Here I am to worship. Here I am to bow down. Oh, God. Here I am to say Oh, that God. you're my God. Oh,